Unang Ginoo mga kaigsuunan. So nagbisita na punta karon sa atong mga kaigsuunan dinhi sa bukiran sa Bindoy. So, bago lang ta naabot. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Tugnaw kayo ang dapit dinhi igsuon. Makaingon ka nga buntag sa iyo. Kanunay lang buntag dinhi. Meaning matahom nga tagna sa kabuntagon ang atong pulong pagdasig na makita sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 16. Ingon dito, busa ipadana ang inyong kahayag katubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan ngadto sa langit. So taliwala sa bisan unsang pagsulay, bisan naman sa pait ug lisod kay sitwasyon, kinahanglan nga padayon ta sa atong pagkakomitado sa Ginoo. Maybe so muna siya karon na natong hinumduman nga dili na mahimong magmadaugon kung wala ang tabang sa Ginoo. So muna siya mga kaigsuunan. So, salamat kayo sa inyong mapinadayonon pod nga pagsuporta sa buluhaton. Naot padayon tang magmainiton sa atong pag-alakad sa Ginoo. Muna ang atong kalipay. So, kuyog mo na mo samtang magpamuhat ang mga kaigsuunan. Daygon ang Dios tanang panahon.